na bakas mare ron ay mangayo kung kanong tutuma ay. Mare! Ayo! Ay mare! Mare! Uy, nagkantaan mo lagi ka, Mari! Murang bagbaka nga, kanding nun! Mare! Ano mare ka din? Ang Uber ba ko mare? Uy! Usa Mari, usa magdala mo kag yahong, Mari! Nabuntagan ko kumare, natamaan kong pare mare. Dahil man gubat kami eh! Nagdayo dyan tao tong helicopter o airplane mare. Mari, dyan kayo, sulti rito si Kwan, si Marisit ba? Ang atong kumari nga buisit. Ingo man siya nga nabutagan ka, tinuod dyan. Ay, Mari! Mari! Ay, ka pula-pula, Mari! Mura man ito kag-iungo, Mari! Giungo kag-gabi, Mari! Iukuban ko pare ni mo. Uy! Yawa po niyo. Natamaan yung kumare. Katong helicopter na itong ipaktisan. Nagdayo dyan mare. Ibang ka imong buhok, ning karkak, haling ka rin, Mari! Uy mare, gigutong ko mare. Kanang usa may sundalo mo mare. Kanang guys sa takan na mare bi. Rabia po niyo, wala kagalong. Ang nabutagan man kagagakaan, kagapasobraan, kag bomba ni pare. Ikuban ko. Mare, Klaro ay, kay. kay mare mare. Klaro, kaluutan ni mga chik. Sumra, kalain na no. Tilipayan ako bisa nabuntagan ko mare. Tilipayan ang Uber ko mare kita karon mare bi. Unsa may sundalo mo mare? Kini ra jud taong kuan Mari, kining inununan Mari, inununan. Inununan? Inununan na Mari. Balit Mari. Sabay, usa may lain mo sundan mare. Kini Mari, kining ginamos Mari, made from the ocean Mari. Ay, ikaw nang kuan oy kanang Ay, ginamos oy. ay, Pagsiran mo kog tila pagkarat. Ayo si pamili Mari, o sa manong ka mga. I love you, Kini Mari. po Mari, o kini parat po niyo. Kining uyak. Dool magkita si uti ayan na mare. Sa pagka oy. Ito pagkaon kanong bigotom kay kumari. Kanila ako pinirito kay murag labaw-labaw na. Ay, ato ba? Ano po, chismis? Ano po, chismis ni Mamari. Gabi, nagkita kami dito sa Center Mall. Naa si Marita. Imang Mari bang Marita? Marita ang tabian. Kita naman mo dito. Mari ni mong buwisit. Ikaw magkamari, grabe. Dito mo ko gabi, Mari. Nakikita ka gabi, Mari. Usa kanila ka ba? Anak kay mong nilaktan, Mari. Oo, Mari. Nakaroon kay mo na anak na lagi ka, Mari. Bikog kayo, Mari. Lakat ko na, Mari. Lakat ko na, Mari. Natamaan mo kung pare, Mari. Wala. Balik din, Bill. Ina ni mo tanawon. Mura mo kag idaran mula ka. Ay, Uber ako, Mari. Pero lipay kay kus balintay. Gabi, ipati naghanang nagdating to, Mari. Kaya paris-paris, Mari. Nakita ka nagbuwak ni Pari. Kitagaan ko. Pari, nakadawat pa mo kong buwak ko. Kitagaan mo ko ni Pari ni mo. Kita, swerte yung kaita natin, partner. Oh. Ay, Mari, ato, Mari. Oh, lagi. Kanang nakasagaw pa po kong chismis. Saan ba na chismis ni mo? Dilipak na po kasi imo ang amiga. Sampo kayo. Yung Mari, pasidaan ko daan nga wala po yung kwarta nung kining kanoon o kining sudan na radyo mahatag na ko ni mo. Nasunod balik mo tagaan taga cash kayo. Sweldo man sa kung banaon niya. Nagae, ito, Maria. Oh, sabi niyo balita, ikaw na, utangan na sa ako ni Muron. Utang sa ako na. Ay, problema tagal. Sige, hati. Ay, Mari, ato, Mari. Likay na dyan sa imong mga amiga. Ano man? Ay, plastikan. Uy! Plastikan, Mari. Ikaw kuno, Mari. Di mo kuno kakabalo mo. Mukuan, Mari. Di kuno kakabalo mo. Yan sa? So, Di kuno kakabalo mo kasakyon. Ay, kabalo? Tinuan ra kuno kaniya. ay, sus, di. Kaya kuno ang gasto kuno mo sakyon. Ay, dili lang Tinuod na ka chismis, Mari. Di ako matuwa ng mga banta. Ay, kaya ano. Oh. Para na ako kayo, manipayo naman ko kayo si Pare. Oh. Manipayo naman ko yung ni Pare. Napad yung amiga nga si Marisol. Nakasag mo sol-sol. So, di na ko mag-uol kay updated ako sa mga balita ng mga bagang balita ninyo. Ha? Ano sa kabaw ka, Mari? Pasalamat po ka atong imong ako magpasalamat po ka din ako, Mari, kay kung wala ko nagsi Sa mo gud, oy. Sa mo sikat kung katawan. wala ako, Mari, dili mga kabalo, dili ka kabalo sa mali. Salamat na po ko kay mga balita nga kuan. Masagap na ko nimo ba. Oh, nara okay. Siyempre, amiga gud ta. Oh, basta kay unya lang Maria pag sweldo na ko bare kanang Timba, Mari, dako kuno kag sweldo rong buwana. Utangan na sa ako nimo Maria. Utangan na sa ako ha. Para mga balita mo timbor ko na bisan tagaan tag 10,000 na unya ha. Salamat, Mari. Kini sudan Mari kini tanan mga ginamos inutunan ug uban pa. Mari. Mabusog na ka anak Mari, dito ka kung mo di ako isultin mo, Mari, ba? Kung dili ka kagbanta, ano mga hatod-hatod nga istorya, na dungagan, na kuwaan, dumuga, Mari, dumuga, tirabok. Dumugod ako. Tabangan ako. Ikaw di Marisol kasi di ko masulsul ba? Maho na ka inunan nakatalik. Murag giungo. Nagkakaara